kita dinhi sa musikansa 911 Balita FM. 911 FM Number 1. Maayong buntag kaninyong tanan, paminaw na sabta sa musikahan sa 911 Balita FM, ang istasyonan nga kasaligan. Lulukulas ug Lola Pita, sila ang muhupay sa atong mga problema. Lulukulas ug Lola Pita, madunggan sa radyo ug sa FB sila makita na. Matag Domingo, ayaw si Piata, pagpaminaw sa musikahan nga programa. Para makuha ng mga problema, inubanan sa mga karangkantang binisaya. Lulukulas ug Lola Pita, sila ang muupay sa atong mga problema. Lulukulas ug Lola Pita, madunggan sa radyo ug sa FB sila makita na. Lulukulas ug Lola Pita, madunggan sa radyo ug sa FB sila makita na. Kaming mga